Musta na kamong tanan dinha mga igsoon, mga kahigkalaan o mga bisita. Salamat sa Ginoo nga makapadayon kita sa atong pagtuon sa puno sa Dios niini nga udto. O hinaut unta nga panalanginan kita sa Dios, lamdagan kita sa atong pangunahuna aron masabtan nato ang iyang pulong. O padayon kita sa atong pagtuon sa mga parabos o mga pasumbingay. O akong basahon ang atong um, pagkatuon karon sa Mateo 18, bersikulo 21 hangtod sa 35. Mao kini ang pasumbingay bahin sa sulugoon nga dili mo pasaylo. Mateo 18, bersikulo 21 hangtod sa 35. Miduol si Pedro kang Hesus og nangutana, Ginoo, kung ang akong igsuon kanunay lang makasala kanako, kapila ko bagayod siya pasayloon? Makapito ba? Mitubag si Jesus kaniya, dili lang kapito, kundili ka 77 o 77. Kaya ang paghari sa Dios sama sa usa ka hari nga naghusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Samtang naghusay siya sa ilang mga utang, gidalahan niya ang sulugoon nga nakautang kaniya og minilyon. Tungod kay dili siya makabayad, nagsugo ang hari nga ibaligya siya isip o lipon. Lakip ang iyang asawa o ang iyang mga anak. O ibaligya usab ang tanan niyang kabtangan aron mabayran niya ang iyang utang. Ang sulugoon miluhod atubangan sa hari o nagpakiluoy nga mingon, pasensyahi lang una ako kay bayran ko ra ikaw sa tanan. Naluoy ang hari kaniya, busa gipasaylo siya ug wala na pabayra sa iyang utang. O gipapauli siya. Sa paguli niya itong sulugoon, natagbuan niya ang iyang isig ka sulugoon nga nakautang kaniya o gamay ra kaayo. Gilabnot niya kini, gituok og giingnan, bayri ako sa imong utang. Miluhod ang iyang kauban nga sulugoon ug nagpakiluoy kaniya. Pasensyahi lang una ako, kay bayran ko ra ikaw. Apan wala gayud siya mosugot. Gipapriso noon niya kadtong nga sulugoon hangtod nga kini makabayad. Pagkakita niya kaniadto sa uban nga mga sulugoon, nasubo kayo sila. Busa miadto sila sa ilang hari o gisulti ang nahitabo. Gipatawag sa hari ang sulugoon ug giingnan, labihan ka kadautan nga sulugoon. Gipasaylo ko ikaw sa imong utang kanako tungod kay nagpakailuoy ka. Ngano bang wala mo kaluyi ang imong isig ka sulugoon? Ingon nga ako naluoy kanimo. Nasuko gayud ang hari kaniya. Gipapriso niya kini aron nga masilutan hangtod mabayran ang tanan niyang utang. Unya mingon si Jesus kanila, mausab kini ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga langiton, kung dili kamo makapasaylo sa inyong isig ka tawo sa kinasing-kasing gayon. Kay balo ko nga ang inyong kahimtangan diha sa sulod, dili gyud masayon. Dili gyud nga maingon ninyo nga kana ordinaryo lang o dili gyud kamo nahatagan og problema kay na mo sa sulod karon dinha. Kung atong pahinaot nga yung mga kaso masulbad lang pud sa dayon unya magkagawa kamo sa inyong kahimtangan o makabalik kamo sa inyong mga pamilya. Ang kinabuhi nga nasa sulod o sa bilangguan, dili na nato ginahandom. Ako nagatuog yun sa kinasing-kasing nga way usa kaninyo nga nagaplano na maabot o mudangat sa inyong kahimtangan karon. Dili ko mo tukib or mo nga ako yung sination kung ngano nga midangat kamo sa inyong kahimtangan karon. Pero wa kita nagalunghuna gyud nga wa kita gaplano nga sa itong kinabuhi nga moabot kita meaning niya ng inyong kahimtangan karon. Atong ginaampo nga ang Ginoo maghatag pag yung mga bagong tsansa kay gayunan nga sa inyong mga kinabuhi kay ang Ginoo siya man ang Dios nga makahatag og bag-o nga kay gayunan
mga tsansa dili nagkausa kaduha kundi sa kadag makanunayon gayud kay siya Dios nga makapasaylo. Pero ang pinaka worst o pinaka maingon nato nga pinaka baba o pinaka worst gyud nga klase nga bilangguan kining pagkabilanggo nato sa kaligut-gut. Ang physical nga pagkabilanggo mahimong mahatagan na di kay makahatag ka na to og problema pero ang problema gyud kung natay pagkabilanggo tungod kay di kay balo magpasaylo natay kaligut-gut sa atong kasing-kasing. Kaya mao nay pinaka worst nga pagkabilanggo. Ug mao ni ang matumatunan dinhi nanungod sa sulugoon nga dili kay ba mo pasaylo. Na gipasaylo ta siya sa iyang hari pero siya di kay balo mo pasaylo sa isig kaingon, isig kasulugoon nga nakahatag kaniya og problema. Kita mga tao di kita perpekto, makakasala o bisan unsaon pagbantay sa tao makahimo gyud og kasaypanan mo na nga may nandamon gyud kita pod nga mopasaylo kay kung ingon pa atong yung lugwayan ng atong pasensya. Hindi kita magpinutong kay ang putong nga tao dili siya ka pasensya sa mga ginagmay nga ginahimo sa isang si kaingon siya ang kinabuhi. Ug mao ni atong pagatunan karon hinatunta nga daghan tang matun-an ni nga makahatag ka natong kagawasan, malingkawas kita sa kaligut-gut nga maghatag ka nato og worst nga kahimtangan sa atong kinabuhi. So kung ikaw naa sa sulod, kung imo nang gidawat sa Ginoong Kristo nga Ginoong manluluwas, pasaylo na ka sa imong mga kasalanan. Mumaingon ako nga although naa ka diha physical, pero gawas nun ang imong kasing-kasing. Gawas nun na imong kalag. Dili na ka yung sa Roma 8:1, ang tanan nga naa kay Kristo dili na paghusgahan, dili na makondena. May kagawasan na kita. So maunay kagawasan nga naghatag og tinuod nga meaning tagmawon sa kinabuhi. O salamat kay daghan na sa inyo nga nakaamgo sa inyong painanglanon sa pag-ila sa inyong painanglanon sa sa kapasiluanan na kinulsukan mo sa inyong kasalanan kung inyong gidawat si Ginoong Kristo nga Ginoong manluluwas. Pero aduna paghihapon kita problema sa atong unod no tungod kay di kita hingpit, makasala kita, mahimutang kasaypanan, so magpasinaliway kita sa usag-usa. Magpasensyahanay kita sa usag-usa. Atong hatagan o background kining pasumpingay. Sa bersikulo 21, miduol si Pedro kang Hesus ug nangutana, Ginoo kun ang akong igsuon kanunay lang makasala kanako. Kapila ba gayud siya pasayloon, makapito ba? Ang background nining atong pasumpingay nga nagatudlo si Ginoong Kristo sa relasyon sa mga panag-igsuon sa pamilya ba. Nga kung may igsuon na makasala, unya nasilo o nasaktan ang usa tungod kay sayo na dako iyang nahimo ang sala. Kadtong nasaktan, duulo niya to ang nagkasala kaniya. Pribado ba? Sila lang duha. Yung ingnon niya nga, Brad, itong imong gisulti kanina, nasaktan yung to. Bakit nasakitan ko? Mao ni ang nahitabo sa ako kasing-kasing, imo ni gihimo kanako. Nya ang purpose, ang tuyo nga kini nga tawo mahinulsol, kini nakasala o maingon siya nga Brad, saylo agi ko, sala gito nako. O saylo na ka Brad, wala na to. O masitol na. Kung di sila mamati, magdaka og duha og tulo ka mga saksi. Hindi pa gid mamati, dalhon na sa tibuok nga simbahan. So ang proseso sa
magmaayo ang relasyon sa usa ka iglesia, usa ka simbahan, dili kay perfect ang mga Kristiyano, makasala pa gyapon. Pero ang proseso ingon na ba nga pribado, mga pagkigsulti, dili ba chismis nga mao ni gihimo ni Brad sa ako. Ang tanang tao na kay niya, ang tao nga natungdan wa makaibaw. Mao na nga imbis nga masulbad ang sala, nadugangan pa hinuon. Mo ni si Pedro pangutana nga kapila man ako pasayloon ang akong igsuon kung nagsala ako kapito ba? Kay usay mangayon ako pasaylo niya, himuon man niya pagkaugma gyapon. Kapito tama na ba na? Nambay limit sa pagpasaylo. Sabi niya, si Pedro, siguro nagunaw na nga kanang kapito, okay na kaya ang mga parisiyo, nagtudlo sila nga katulo lang. Kung makasala ang usa ka tawo, katulo, ayon pa sa iluwa pagka-ekopat. Ingon si Pedro, ay siguro sakto na ni kung ikapito, at least sobra sa tulo, dublihon ang katulo, ikapito. Pero ang tubag ni Ginoong Kristo nga, 77, 70 times 7 actually ni. Dili ni 77, kundi 70 kapiloon o city. 490 ka beses sa atong Bisayang Biblia kay makuha ni sa atong original nga Biblia. 70 times 70, 490. Ato bang ipon kung kapil na nakasala ang atong igsuon kanato? Ika 489 na. Kasapa nga niya ko tuloy na nagpasaylo kay ka 491 na. So dili ingon ana, kundi giingon si Kristo dinhi nga lifestyle ang atong pagpasaylo. So ang atong pagpasaylo dili nga limitahan nato kay wa biya ta limitahi sa pagpasaylo sa Ginoo, di ba? So ang background niini nga pasumbingay nga unsaon gyud nato mamintinar nga maayo nga atong pagsinalayo, atong relasyon sa atong mga kaigsuonan na dili man sila perfect. Kita man di pud ta perfect. Pero sabi bitaw kanang amigo na nato, pamilyar na kita kaayo, magkomedyahanay ta, kantyawanay kay sinati na lagi, suod na lagi. Pero labi kay kahimtangan sa ka tawo nga di ta gustong komedyahan unya. Kung di sakto ang timing, masuko ta. O masuko ang atong ginakomedyahan nga. Kaya nga naman, nagabalin-balhin ang kasing-kasing sa tao usahay. May usahay nga komedyahan ta, masuko ta, may usahay nga sumbagon ta mo, ngisira ta. Nga naman, tungod kay ang kasing-kasing nato malimbungon. So kining pasumbingay nato naghisgot ni kung sa pagpasaylo sa nakasala nato. Unya primarily sa atong isig kaingon, sa atong igsuon nga suod nato or na sa atong palibot o karon ni atong kinahanglan nga kini nga prinsipyo og pag kinabuhi nga mapinasayloon kita, di kita magbaton og kalikot-kot. Ato ni practice sa atong panahon karon. So isgot si Ginoong Kristo dinhi sa duha ka klase nga sulugon. Naihari na usa ka sulugon nga nakautang o minilyon sa atong Bisaya pa minilyon pero actually sa English 10,000 talents. 10,000 talents, talento. Kanang talento usa ka sahi na sa sukod sa kwarta na sa panahon ni Ginoong Kristo. Ang usa ka talento dako kay value kay kanang usa ka talento makapalit na usa ka sa slabo, usa ka sulgoon, usa ka ulipon. Pwede usa ka talent lang makapalit na ka og usa ka sulgoon. Unya ang buhis sa usa ka annual tax bill sa Palestine, no? Ang buting nun sa tibuok probinsya o nasod sa Palestine. Ang ilang buhis sa usa ka tuig 800 talents.
imong ikumparar ni 10,000 talents ang iyang utang. So di na maihap ning kwartahan ni. Tungod sa kadaghan nga kwarta kana bang gitawag ni og exaggeration ba, ginapasubrahan ni Kristo para ma-emphasize gyud nga sobra gyud ka utang niya, di gyud siya makabayad. Pero kini nga tawo, kini nga sulugoon, nagpakiluoy kay ingon sa hari, baligya ang imong tanan kabtangan, pati imong asawa, mga anak, birahon, mahimong ulipon tungod kay di man ka makabayad. Nagpakiluoy siya sa hari. Unya naluoy ang hari. O gipasahilo siya. Gipapas ang iyang utang. So nakadawat siya kapag pasahilo gikan sa hari. O wala ka na utang. Now, di natuunan naon nga pagpasahilo sa Ginoo. Pagpasahilo sa kasalanan, cheap o barato, na i-cost, na i-presyo. Ang 10,000 talents, losses na to sa hari. Di na to niya mabalik. Mao na kung pasayloon kita kung ginapasaylo kita sa Ginoo, o kung magpasaylo kita, atong gi-absorb ang cost, ang kapildihan, di ba? Kung may nakautang na to 500 niya, atong gipasaylo, bay na lang to, Brad. Bay na to, bayri. Kung ingon na, ang 500 to, losses na to. Muna pagpasaylo sa Ginoo, dili gyud cheap. Barato ba or wala bibili ang kinabuhi ni Ginoong Kristo na siya Diyos ng pagkatao o nagpalansang sa krus? Ordinaryo ba siya nga tao? Dili. Siya Diyos nga nagpagkatao. Siya ang iyang dugo mo gibayad sa atong kasalanan. So dili nga walay bili. Dili nga barato or kabarat ang atong pagpasaylo o walay bili ang atong pasaylo. It costs so much sa Ginoo. Unya nagpasidaan niya kita bankrupt. Kini nga tao bankrupt. Bisan pag ingon niya nga pagayon ako panahon kay makabayad ako sa kong utang, pero ang istorya, ang narrative kini nga pasumbingay nagpasidaan kanato nga dili gyud siya makabayad. So ang pagpasaylo, ang pagkadawat ng pasaylo gibase lang gyud sa kaluoy. Kaluoy sa tao, sa Ginoo. Way mayong laki nato kay way usa ka tawo nga angayan pasayloon sa Dios. Way mayong laki nato tungod kay way angayan nga makadawat sa pabor sa Ginoo nga pasayloon kita. Unya kinahanglan pod nga di lang kita makadawat atong maeksperiensyahan ni nga pagpatawad. Lain ang pagdawat, lain ang pag-eksperyensya. Kanang pag-eksperyensya pag kinabuhi. Kini nga sulugoon, nakadawat siya og pagpasaylo sa Ginoo, gipasaylo na siya sa Ginoo. Pag uli niya, nakasugata siya sa iyang isig kasulugoon na nakautang kaniya 50. Gamay lang katidan. Iyang gituok, iyang gipuwersa na kundi ka na bayad sa imong utang o ipapriso ako kang tanggong sa bilangwan. Iyang gihulga. Mo nang kini nga pasumbingay, nagpasidaan nato nga kini nga tawo nakadawat gipasaylo pero di kay balo mo pasaylo. Di kay ba magkinabuhi nga mapinasayloon. O ang atong pagpasaylo sa nakasala nato nga igsuon tungod kay naa ang kamatuoran nga gipasaylo kita sa Ginoo. Mura bang nagtubod na tungod kay nakadawat kita sa pagpasaylo sa Dios diha kay Kristo, magkinabuhi kita nga magpasaylo pod sa nakasala nato. I-share nato kini nga pagpasaylo. Ipasaylo gani ko sa Ginoo sa akong sala nga minilyon, di ko nagpasaylo niya og igsuon nga gamay man lang ni. Kay gipasaylo ko ni Kristo, pasayloon ko sab siya. Mao nang prinsipyo nga atong matun-an ini nga pasumbingay. Pero kini nga tawo wa siya ka-eksperyensya niini. So mahimo nga ikaw
Kung nakadawat ka man sa kupasaylo ni Ginoong Kristo tungod sa iyong nga ipasaylo sa imong kasalanan, unya kung nagtanom pa ka pagkalikot-gut sa isig kaingon sa imong igsoon, di na mo ma-experiensyahan ang pagpasaylo sa Ginoo. Naulipon pagyapon ka, nabilanggo pagyapon ka sa sa kalikot-gut. Wa may laing solusyon sa kaligutgut pagpasaylo man. Wa may lain na nga solusyon. Kanang kaligutgut, ihulagway ko kini nga pareho kini sa katawo nga ming inom siya og hilo kay yang pangunahuna, yang gihunahuna nga ang tao nga iyang gikalagutan mao'y mahilo. Mao'y may malasunan, mahiluan. Ikaw naginom og hilo niya katong tao mong kaligutgutan mo na yung mahilo. Unsa man na di na to na binuang na nga pangunahuna, no? Wa probag ikaw minom sa hilo niya, siya mo'y mahilo. Di may tabo na. Ikaw ginamahilo. Kay ang kaligutgut, hilo na sa atong kasing-kasing. Hilo na sa atong galag. So, kay hilo, isuka gina nato. Kung makainom ng hilo atong mga bata, hindi sabay makainom ng hilo, isuka gina. Pasukaon yun ang bata. Kay di pwede ang hilo magpabilin sa sistema kay samtang na ang hilo sa sulod sa sistema sa lawas sa tao, wa gyud kadulot na o hatag nga kaayo sa kinabuhi. Ang kaligutgut hilo, mga igsoon, mga higala. Di kita magbaton sa kaligutgut. Mao na nga ang solusyon na ginini pagpatawad. Kaya kung magpatawad ka, mo kami nga naibtan kog tunok. Kay tunok mo gina, hilo, imong gi. Hinundong ko nga kung nakaibunol, kanang naisambad nga na alim na ang ibabaw, pero ganana pa sa ilawom. Kung ay nagtandog ka kay sakit, kung naisambad, wa bitaw na, pero ay tandog ka, may na ang kaligutgut. Tandugon ganini muna, sensitibo ka yung tao, masuko, na inaapay kaligutgut. Pero ang solusyon na pirahan na. Waon ang nana, pagwas. Pirahan na. Pisilito na mawa ang nana, mawa ang kagaw. Maayo na. Di na ka masakitan. Sa gisgutan pa na nga gihimo sa tao, mungisi lang ta kay nga naman. Kay tuon na kita pagpagawas. So, mahimo nga nakadawat ka sa pagpasahilo sa kasalanan, anak na ka sa Ginoo, pero kung gatanong pa kag kaligutgut mo kasing-kasing, dili tukma mo na yun, dili tukma. Sige, inom kag hilo para masakitan ang tao na imong gikalagutan, di na may tabo. Ikaw ang nagantos. So, mauni ang tabo na iyang giluok, iyang gihulga, iyang gipahibaw man sa hari. Mutong ingnan siya sa hari. Pagkadautan nimo. Pagkadautan nimo nga sulugoon. Din sa bersikulo sa bersikulo 20:32, gipatawag sa hari ang sulugoon ug giingnan, labihan ka kadautan nga sulugoon. Gipasaylo ko ikaw sa imong utang kanako tungod kay nagpakiloy ka. Ngano bang wala mo kaluyi ang imong isig kasulugoon? Ingon nga ako naluoy kanimo. Nasuko gayud ang hari kaniya. Gipapriso niya kini aron nga masilutan hangtod mabayaran ang tanan niyang utang. Way ikatubag ang sulugoon kay unsa may ikatubag, gipasaylo siya sa dako niyang utang, di nun siya kapasaylo sa nakautang niya gamay. Muna kinahanglan kabalo kita kadawat kita pasayloanan ato kini kinabuhi ug i-share nato. Unsa may practical nga application niini sa atong kinabuhi karon. Ang giingon ni Ginoong Kristo din sa bersikulo 35 mao ni ang
konklusyon sa atong pagtuon ning sambingay. Unya mingon si Jesus kanila, mausab kini ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga langitnon, kun dili kamo makapasaylo sa inyong isig katawo sa kinasingkasing gayod. Kinahanglan mo pasaylo kita gikan sa kasingkasing. Dili na nga sinsiro kay dili lamang kay sinsiro nga kinasingkasing kay dapat magyud sinsiro kita sa atong paghatag sa atong pagpasaylo, no? Pag sinsiro yung kita. Pero kung may naan ni lain nga pangunauna nga ang atong pagpasaylo gikan sa kasing-kasing, sa sulod sa atong kasing-kasing, dili kinahanglan nga ang tao mo anhaon ka sa tao niya mangayo nimo pasaylo, usa nimo pasayloon, kundi kung nakasala ang tao kanimo, mahimo na nga wa si kay balo, mahimo na balo siya. Kaya may mga tao ba nga mo istorya niya, wa si kay balo, nakasakit na sa uban. Kung nakabungat siya istorya niya, nasakitan ka, basig wa si kay balo, pasayloan na sa mo kasing-kasing. Ang buting nun nga, ang lifestyle nato nga dili ginato ipahinugot nga ang kalikot-gut mo gamot ba magtubo sa tong kasing-kasing. Ito na nato dayon sa pasaylo. Kaya kung magkabati ta og istorya di maayo niya, nasakitan ta, niya mo aksyon na kita o kasuko, o masuko gyud ta niya. Kung sa kadugayan na kanang kasuko mong gamot man na, mura man nagmugitib nga liso nga kuan ba, mo spread ba. Ato na nang pamutlon pero sa nga Ginoo sa imong grasya ipasaylo ko nadto siya. Oh, nasakitan ko sa iyang gihimo kanako pero ako siyang gipasaylo. Pero wa pa tong tawo moduol kanimo, imo na siyang ipasaylo sa iyang kasing-kasing. So mao ning ingon ni Kristo nga prinsipyo nga lifestyle nga dili kita magbaton og kalikot-kot. Kay kung magsige ka og tanom ana nga kalikot-kot, sa sunod nga istorya masakitan na pud ka, tipo hangtod na himong bulkan nga buto na lang. Kay natipon na. Kay nga naman, wa nimo gina-release, wa nimo ginapasaylo. So di kita dapat magtipon-tipon na ng mga ato banda ginuton ka ng mga gagmay nga butang. Ng mga gagmay nga mga butang nga atong kung ang tao doon ay kaligot-got, madetalye sila. Mauni nga butang, hatagan nila kahulugan. Ang tanan nga may tabo o ginahimo sa tao kay nasuko na sila, diba? Mauna ang dautan sa ato kasing-kasing, sa atong bantayan, nga di kita magbaton og kalikot-got. So, Mateo 18, versikulo 35, kinahanglan makapasaylo kita sa atong isig katao, sa atong kasing-kasing. So, ang akong pangutana sa ato nini nga udto mao ni. Nagadawat na ba kita sa kapasayloanan gikan ni Kristo? Imo bang gidawat nga ikaw bankrupt sa tubangan sa Dios o kinahanglan kang mudangop ni Kristo aron makaangkon ka kapasayloanan? Parehas sa hari sa atong sambingay, mupasaylo siya tungod kay si Kristo nagbayad o siya nagsakripisyo sa cross, hingpit niya nagsakripisyo sa cross para sa kapasayloanan sa tanan natong sala, sa tibuok natong kinabuhi. Karon, kung imo nang nadawat sa Ginoong Kristo nga Ginoong maluluwas, na eksperiensyahan mo ba kini? Imo ba kining gikinabuhi? Kung may mga tao nga na kahimo nimong sala, imo bang ipasaylo sa imong kasing-kasing? Mauna ba ni among lifestyle sa imong kasing-kasing? Igsuon higala, natuuntang nga aduna kanay kagawasan. Kay kung dili, naa ka pa sa bilangguan. Dili bilangguan sa rihas nga putaw, kundi sa rihas sa kalikot-got sa imong kasing-kasing. Dili kinahanglan nga magkinabuhi ka nga may kaligot-got kay gitagaan na kita grasya sa Ginoo nga gipasaylo kita, nga makapasaylo kita sa uban. So, ingon si Pablo
Sa Episo 4, versikulo 32, dapat magpasaylo ay kita sa sa tungod kay pinapasaylo na kita sa Ginoo diha kang Kristo. O kung dunay mga namati sa atong pagtuon karon nga nabalhan mo nga ikaw nakasala sa imo sa kaingon adtua. Kung mahinulsulon, tinod matundanay nga mahinulsulon. Brad, bye. Sorry sa ako nahimo sa imo gyud sa ako. Kay kabalutang nga kini nga igsuon magpasaylo nato kay siya man gipasaylo ni Kristo kay balo mo siya. Kana bang ang atong atong relasyon bilang pag-igsuunay sa pamilya sa Dios sa simbahan. Dili kita mga hingpit nga mga tao, mga real kita nga mga tao. Mga ang Kristohanon dili hingpit kundi gipasaylo nga mga makasasaka. Forgiven sinners. Dili kita mga hingpit, makasala pa gyapon kita. Muna nga kini nga lifestyle importante kini. Lifestyle sa pagpasaylo nga dili kita magtanom o kalingot. Pinatunta na kini makatag nato encouragement, makadasig nato kung ako yung pag-ampo sa ato tanan na makaangkon yung kita tinuod nga kagawasan diha kang Kristo. Ngampo kita. Ginoo salamat sa inyong pulong nining adto. Salamat sa kapasiluanan diha kang Kristo. Sa tanan namong sala Ginoo, dili na kami kondinahon, na nami kagawasan. Ugunta Ginoo, maamong ma-experiensyahan, ma-practice kini magkinabuhi namo na lifestyle ni namo nga dili kami magtanong karikut-kut kundi magpasaylo sa among kasing-kasing sa mga tanan nga nakasala batok kanamo. Salamat Ginoo kay kamutabang kanamo nini pinagi sa balang nga espiritu. Kini ang giampo sa ngalan ni Kristo nga mo Ginoong luwas. Amen.